Oras sa atong leksyon. Tulumanon nga gidalit kaninyo sa S&S Media Ministry, kansang recording studio, ani as Cagayan de Oro City, Philippines. Sa pagsugod, mag-ampog kita. Gidapit namo ang balang espiritu nga makig-uban ka na mo, Diyos. Samtang kami magatuon sa imong mga purong pinaagi sa leksyon. Magapanalangin ikaw sa imong mga anak nga nagasubaybay ni ining nga tulumanon dinhi sa Pilipinas ug bisan pa sa gawas nga nasod sa tibuok nga kalibutan. Palig-una ang among espirituhanong pag-alagad. Salamat nga ikaw nagatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus Manuluwas. Amen. Sama sa ginaingon ni kanhi Secretary sa Department of Education, Gisli Lapos, education is solution. Kung ato kinindadon sa espirituhanon o reliyoso nga mga butang, daghang solusyon nga may hatag kanato kung kita magapadayon sa pagtuon. Mawala ang atong pagkapanatiko, judgmental, o kaloyahon sa pag-alagad. So magapadayon kita sa pagtikad nining espirituhanong edukasyon. O kining pag-alagad nga atong nagunitan, ato kining gunitan sa hugot gayon. Di nato buhian. Kaya nag-ingon ang bantugan nga radio commentators Cagayan de Oro City, ang lungsod nga nasayod, mong makapalig-on sa demokrasya. Apan ang lungsod nga nagpasagad, makapukan sa kagawasan. Dili kita magpasagad sa atong pag-alagad. Gunit kita, alagad kita. Salamat mga kaigsunan sa inyong nga kanunay mapinadayunon nga pagsubaybay sa atong lesson discussion. Malipayon ako sa pagtawo kaninyo nga nining taknaa adunay 165 ka mga nasod nga nagasubaybay nining atong turmanon. Og ang latest nga nag-download sa atong materials gikan sa usa ka gamay nga isla sa gitawag Faro or Faro. Faro Island. Usa ka autonomous nga isla nga nilalom sa pagdumala sa Denmark, but it is almost independent. Naadool sa Norway nga dili kayo layo sa Greenland. Nalipay ako nga ang mga Bisaya di ay nakabot na ng dapita. Sa atong pagpadayon karon sa atong leksyon, bago na karon nga trimestre, ikaduhang trimestre sa tuig 2015. Ang focus sa atong pagtuon na sa sinulat ni Apostol o sinulat sa usa ka alagad sa Dios nga mao si Luke or Lucas. Sa Lucas 1:37, mubo nga sinutian apan lawom og kahulugan. For with God nothing is impossible. For with God nothing is impossible. Kita nga mga tawhanon puno sa limitasyon, lupuno sa kakulangon. Daghang kitag mga imposible. Abaralang sa Dios, wala imposible, kaya tanang mabutang posible. Si Luke ingon nga usa ka hentil. Ang iyang sinulat una sa tanan, alang usab sa mga hentil. Gani iyang gipadala kini mao ang sinulat ngadto kang Theophilus, usa-usab ka hentil. Si Luke dili lamang usa ka doctor, medical doctor. Apan usa siya ka makuti nga researcher. Usa siya ka historian. Lahi ang style ni Luke. Sa iyang sinulat, gibutang si Ginoong Hesus, tipik og kabahin sa history ni anang kapanahonan. Gibutang ang iyang kinabuhi side by side sa historical background nga mao si Herodes, hari sa Judea. Ug unya sa kapanahonan sa mga Romanhon nga gahom, gidumala ang imperyo sa Roma nga diin
tipik og kabahin ang Israel ni Augustus. Og unya, gihisgutan usab ni Luke nga niadtong panahon ang high priest ulabaw nga sacerdote mao si Zacarias. Abi ninyo, lahi ang iyang style. Ngano nga side by side, doon ay mga historical figures, mga kaigsunan. Kay gusto niyang imantala ng personalidad ni Ginoong Hesus. The very person of Jesus Christ is not a result of myth. Kay kadaghanan sa mga suglanon na sulat sa mga gitawag Greek mythology, mga kaigsunan. So gibutang ni Luke si Ginoong Hesus diha sa mga historical figures sa makang Herodes, Augustus, o sa makang Zacarias. Ang tuyo aron ipamatuod that the figure and personality of Jesus Christ is not a myth. Dili sama sa mga sugilanon sa mga pelikula ni adto og karon. Sama sa gitawag Tarzan, no? Sugilanon ra kana. Sama karon sa maoy paborito sa mga tao ang gitawag Spider-Man o ka Superman. Kining tanan pulos mga sugilanon lang, the myth. Apan si Ginoong Hesus is a real figure tungod kay gisulat ni Luke side by side sa mga historical figures. Maayo nga pagkanay ni Luke ang iyang pagkasulat all about ni Ginoong Hesus. Ug dili lamang kag Ginoong Hesus kung dili ang pagtubo sa Kristiyanismo nga pagtulunan. Si Luke, mga kaigsunan, dili lamang nga nagasulat sa The Book of Luke, apan siya usab ang nagsulat sa The Book of Acts. Buhat, mga kaigsunan. O kining duha ka mga libro, Luke ug Acts, sinulat kini nga iyang gipadala didto gihapon ni Theophilus no sa kahimpil. Kining duha ka libro, Luke ug Acts, mga kaigsunan, pwede nga atong tawgon nga ang Luke is part 1 and Acts part 2, mga kaigsunan. Ang Luke nagasaysay mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. And the Book of Acts nagasaysay sa pagtubo sa Kristiyanismo. Pagkaanindot kayo nga pagkasulat sa magsusulat na si Luke. Nahibalo si Luke na daghang mga sinulat all about Jesus, mga kaigsunan. Gani ang ubang mga magsulat, mga buhing saksi sa pagministeryo ni Ginoong Hesus sama sa mga apostolis. Sa mga apostolis ni Ginoong Hesus, mao'y buhi nga saksi sa pagministeryo ni Ginoong Hesus. Si Luke, dili buhi nga saksi sa panahon sa pagministry ni Ginoong Hesus. Apan aduna siya'y suod nga pakiglambigit sa mga tinunan ni Ginoong Hesus. O ang labing importante nga si Luke tinuod gayud nga nakabig sa pagkakristohanon. Ang ubang magsulat adunay ilang laing mga themes sa ilang mga sinulat. Parang si Matthew, ang iyang gipadako ang pagkadakong magtutudlo ni Ginoong Hesus. Nga siya may katumanan sa mga hari sa mga Hudiyo. Nga siya may katumanan sa gitagna sa daang tugon. Si Mark, lahi po. Ang iyang stylish pagkasinulat, mao nga kining sinulat ni Mark alang sa mga taga Roma. O iyang gipadako ang mga activities ni Ginoong Hesus. Iyang giportray si Ginoong Hesus as a man of action. Ang iyang ministry mo iyang gipalapad. Si Luke usab lahi. Ingon nga hintil kaniadto. Nagsulat siya alang usab sa mga hintil. Ngadto sa mga Griego ug mga hintil. Nga nagpasabot
nga ang thrust ni Luke, mga kaigsunan mao, the book of Luke, mao ang pagpakita nga si Ginoong Hesus is the universal Savior of mankind. Nga ang ministry ni Ginoong Hesus dili lamang confined sa usa ka pundok, apan nilatas siya ngadto sa mga hintil, timaan nga ang ministry ni Ginoong Hesus nagakaylap sa tibok nga kalibutan. Duha ang katuyuan sa pagsulat ni Luke. Una, mao ang very orderly account. Hanay kayo nga pagsulat. Ikaduha, ngayon gihatag ang kasiguruan nga kamatuoran nga sa Ginoong Hesus mao ang kalabuton sa tanang mga katawhan sa tibok nga kalibutan. Ani ay duha ka mga figures nga mga importante sa balang kasulatan nga gihatagan sa pagtagad ni Luke. Ang usa nini mao si Juan Bautista. Okay? Mga 400 years from the book of Malachi, paingon sa New Testament, there was silence, mga kaigsunan, all about sa mga katawan sa Diyos. 400 years, mga kaigsunan. Hangtod nga migula, kining usa ka bata nga ginganlan nga si John, o dugay-dugay gitawag nga si John the Baptist. Adunay pa nagkasama-sama ni John the Baptist o ni Ginoong Hesus. Si John, ang inahan nga si Elizabeth, may milagro nga naman. Naana kang Elizabeth ang kahimtang nga di na makapanganak. Si Elizabeth naana sa gitawag menopausal stage. Milagro na. Okay? Si Ginoong Hesus lahi usab. Didto gipanganak kang Mary nga usa ka batan-on nga babae. Apan ang milagro mao nganong nanganak nga walay bana. Kasi pulos milagro nga kaigsunan. Ug unya sa duha nga gipanganak, ang messenger nga nagpahibalo nga kining maong mga bata adunay mga pinasay nga tahas, wala lain maong manulunda sa langit nga si Gabriel, mga kaigsunan. Ang duha ka mga bata, John the Baptist o si Ginoong Hesus, nagatubo nga malig-on diha sa espirituhanong pagkinabuhi. Ato ka na makita sa Lucas 1:80 ug Lucas 2:40. Apan ang misyon ni ining duha, lahi-lahi, mga kaigsunan. Tungod kay si John the Baptist, ang iyang misyon, maong pag-andam sa ministry ni Ginoong Hesus. Tanaw ra na. Akong balikon. Lahi-lahi ang ilang misyon sa kinabuhi. Si John the Baptist, maong nag-andam sa ministry ni Ginoong Hesus. Samtang si Ginoong Hesus, ang iyang misyon mao, siya mao ang katumanan sa tagna, ingon nga usa ka Mesiyas. Si Zacarias, ingon nga amahan ni John the Baptist, giila sa balang kasulatan nga matarong nga tao. Walay buling. Apa sa diha nga si Gabriel, nagpahibalo kaniya nga giyang asawa mga anak. Nawala ang pagtuo. Gisay ng bagukanan, wala na'y katako sa pagpanganak ang iyang asawa, menopausal stage, mga kaigsunan. Tungod niyang kakulang sa pagtuo, gibadlong siya sa manununda, o nahimo siyang amang, di siya makasulti sa taas-taas nga panahon, mga kaigsunan. Adunay dako nga espirituhanong pagtulunan nga atong makuha sa mas pagkatao ni Isaac diha sa panimalay ni Abraham. Sa mas pagkatao ni John the Baptist diha sa panimalay ni Zacarias. Ug sa mas pagkatao ni Ginoong Hesus diha kang Mary. Adunay mga milagro nga gustong ihatag nga pagtulunan nga sa mata sa mga tao imposible, apan alang sa Dios posible. Mao diay nga ang atong opening text nagasugod sa sinultian nga diha sa Dios walay butang nga imposible.
Mao kini ang mga butang nga atong makuha kay gusto sa Dios. Nga kung ang tao nagatanaw nga wa na'y mahimo, ang pagtugyan nato sa atong Ginoo mao lamang ang bugtong butang na atong himuon. Higala igsoon. Kung naay daw imposible nga problema nga imong ginapasan, nga wa kay makita nga sulbad wala og tuo, daw ikaw nag-inusara, itugyan sa atong Ginoo. Kay ang imposible sa matas tao, mahimong posible diha sa Dios. Ang milagros kinabuhi ni John, aduna importante nga katuyuan. May tungod sa iyang pakiglambigit sa Dios. Tapos sa upat, kagatus ka mga katuigan sa kahilom, sa kasaysayan sa mga katawan sa Dios. Migula ang usa ka bata nga gitawag sa Dios sa Lucas 1:17 nga siya moong mag-andam sa dalan sa Mesiyas nga magministeryo nining kalibutan. Si John the Baptist moong nag-una ug nag-andam sa pag-abot sa Misaya. Siya moong nag-andam sa dalan sa misyon ni Jesus. That is the life of John the Baptist. Karon wadto kita na usab sa lain nga gipagkatawo ning kalibutan. Ang pangalan niya mo si Jesus. Ang pagkatao ni Jesus dili ordinaryo nga hitabo. Daan ang gikatakda, daan ang na-schedule sa calendar of eternity sa atong Diyos na Amahan. Kay sa Galatia 4:4 nagyon dinhi, kung moabot na ang kinatibuk-an sa panahon, ang Diyos magpadala sa iyang anak nga mataw sa usa ka babae. When the fullness has come, dili ta mo ingon ang time niya ang pagkatao ni Jesus. It was the fullness of time. Mao kini ang katumanan sa unang saad sa Dios. Sa diha nga nakasala sa danog siba. Nga sa Genesis 3:15 nga nagingon adunay panag-away sa kaliwatan sa babae ug kaliwatan sa bitin. Ug ang bitin magapaak sa kaliwatan sa tiil o tikod sa kaliwatan sa babae. Habang ang kaliwatan sa babae magasamad sa ulo sa kaliwatan sa bitin. Mao ni kang portrayal nga sa panagbangi sa maayo ug dawtan, panagbangi sa Mesiyas ug sa yawa, eventually mudaog ang atong Ginoo mga kaigsunan. Yes, ang pagkatao ni John the Baptist, ang milagro diha mao si Elizabeth, minupusal stage na, pero mibulos. Ang milagro dihi sa pagkatao ni Jesus, gipahibalo ngadto kang Mary, nga siya manamkon og anak nga lalaki, ug ang ngalan sa iyang anak pagkatawgon Jesus o manluluwas. Unsa may milagro nini? Ang milagro mao, si Mary wala hilabti sa lalaki, niburos na, mga kaigsunan. Dinhi makita nato, matod pa, unsaon matod pa ni Mary, unsaon kini pagkahitabo nga wala gani ko kaila o wala ko gihilabtan sa lalaki. Apan ang manulunda amingon, diha sa Dios walay imposible. Sa diha nga mingon ang manulunda, diha sa Dios walay imposible. Diha mituo si Mary ug nagingon, itugot nga mahitabo kini kanako sumala sa imong gipamulong. Wala mawad siyang paglaom. Nangutana lang siya, ug unsaon nga wala man kumahilab tig lalaki. Wala magingon nga wa siya mutuo. Apan pagingon sa manlunda nga ang imposible may imposible diha sa Dios. Busa immediately ningon si Mary, itugot nga mahitabo kini kanako sumala sa imong gipamulong. May mga butang mga kaigsunan nga dili ma-explain sa logic and reasons. Naay mga butang. Naay mga butang nga dili ma-explain sa natural laws. Apan kining tanan atong itugyan sa langit nun nga pulong sa kabubuton sa Dios. Sama kang Mary nga itugot nga kini mahitabo kanako sumala sa imong gipamulong. Naay mga panghitabo sa atong kinabuhi. Reasons and logic dili maka-explain.
Nay mga hitabo sa atong kinabuhi, natural laws, dili maka-explain. Apan sama kang Mary, atong itugyan nga nag-ingon, itugot unta nga kini mahitabo kanako. Sama pananglit. Usaw na to pagtugkad ang creation, ang paglalang sa kalibutan. Usaw na to nagtugkad. Usaw na tugtugkad ang cross nga din si Jesus nagpakamatay. Nganong magpakamatay pa man yun? Di ba pwede nga i-declare na lang nga kamuluwas na? That is a mystery. Di ba misteryo mga kaigsunan ang pagkatao ni Jesus? Di ba misteryo ang pagkabanhaw ni Jesus? Di ba misteryo ang pagbubo sa 40 ka matuig sa mana nga mo igapakaon sa mga Israelano? Daghan nga mga misteryo sama sa pagbubo sa balang espiritu paron sa Pentecostes. Walay kaalam sa tao nga makatugkad ining tanan. Hapan ang langiton nga kabaturan mo, ang di nato masabtan, atong itugyan sa atong Ginoo, mga kaigsoon. Sa diha nga gidawat ni Mary ang maayong balita, iyang itugyan ang tanan, nga nagingon si Gabriel, sa diha nga mitugyan si Mary, nagingon si Gabriel, ang maayong, ang balaang espiritu maanaa kanimo, ug ang gahom sa landong iyamot magapandong kanimo, busa ang usa nga balaan nga mataw diha kanimo pagatawgon nga anak sa Dios. Sa diha nga atong itugyan ang tanan, pandungan kita sa balaang espiritu. Sa diha nga atong itugyan ang tanan, when we are helpless, di ta makasumbad sa bisag unsa, nagiyon si Gabriel, ang Dios makikauban kanimo. Karon natawo na si Jesus dito sa Bethlehem. Maayo ang pagkasaysay gayud ni Luke tungod kay iyang gisunod ang pagbaktas ni Joseph ug ni Mary gikan sa Nazareth paingon sa Bethlehem. Nga rin ang Bethlehem mao ang dapit sa mga katigulangan ni Joseph ug ni Mary. Aron pagdugang sa kinabuhi ni Jesus, ingon nga iyang gilambigit sa historical figures, mga kaigsunan. Nagaingon si Luke nga sa pag-adto ni Mary ug ni Joseph sa Bethlehem, tungod kay adunay decree ni Augusto Cesar nga ang tanang mga tao ilista, ingon nga census, mga kaigsunan. Ug dili pag yun na igo, kung dili iya pag yung himo nga reference nga nadtong panahona ang gobernador sa Syria mao si Quirinius. Ang tuyo sa paglakbit niining mga historical figures mao pagpamatuod nga si Jesus is not a myth. Dili kini mga sugilano ni Superman, dili kini sugilano ni Spider-Man, but Jesus is a real figure, mga kaigsunan. Dayon gihulag ko ay nga pagkatao ni Jesus giputo siya sa noog, swaddling cloth. Karang swaddling cloth, mga kaigsuunan, sama na ining mga panapton mawa nato magamit nga nara sa suok, mga noog, mga kaigsuunan, ayok inyo ka na masabtan nga pagkasibuano. Dayon natawo siya sa pasungan. Ang pasungan maong dapit nga puyanan sa mga mananap. Nga naman, tungod kay nag-iyon si Luke, si Mary nangita og puyanan kung sa ato karon lodging house, the inn. Hapan kutob sa mga lodging house nga tuwa ni Mary, moingon, wala na'y bakante. Nganong wa na'y bakante? Tungod kay mga tao may hugop dito na atong dapita kay dunay sensus nga paghimuon sa hari, mga kaigsunan. Pagkamakaluloy ang pagkatao ng Jesus. Wala dapat yung mapuyan dito sa pasungan. Walay mga pangandam, mga kaigsunan nga sa unang panahon tingali gitawag nato naglampin. Karon mga kaigsunan, ang lampin lahi naman diaper naman, naana sa grocery. Wala kini matagamtami ni Jesus. Walay lawak. Higala mga kaigsunan. Mao niya ay natong pamalandungon. Ugon niya ang mibisita ni Jesus, dili mga dignitaries, dili mga dagkong tao,
Dili mga ilado nga mga tao. Walay senador nga miduaw, walay congressman nga miduaw, walay taga Malacañang nga miduaw, so to speak. Apan ang bugtong miduaw ngadto ni Hesus, mao mga tao nga ubos kayo ang ilang pagpaginabuhi. Sila mao'y mga magbalantay sa karnero. Mesiyas ang tao, ug ang unang bisita mga magbalantay sa karnero. Higala mga kaigsunan, pagkalawom kaayo nga pamalandungon, ang bisita ni Hesus, dili mga Bible scholars, dili mga eskriba nga sila ginaila nga mga Bible scholars, dili mga parisyo nga sila giila nga mga halangdon nga mga tao, mga kaigsunan. Ug ano ni mensahe nga nadawat sa magbalantay nga karnero gikan sa manlunda, nagiun ang manunubos na tao diha kaninyo, diha sa siyudad ni David. Siya mao ang Kristo, ang Ginoo, ang dinihog. Makaplagan ninyo siya nga giputos sa noob, mga kaigsunan. Unsa kadakong pribilehiyo nang unang nakadawat og mensahe nga natawo ang Mesiyas. Dili mga halangdon mga tao, magbalantay sa karnero. Ha? Ang unang nahibalo nga natawo si Hesus, dili presidente sa General Conference. Dili presidente sa atong division. Dili presidente sa atong union. Dili presidente sa atong mission o conference. Apan ang mga mayukmok nga mga tao nga yano ang ilang pagkinabuhi, mong unang nakadawat og mensahe nga Mesiyas na tao, mga kaigsunan. Yes, tulo ka mga dagkong pagtulunan ang gihatag sa manulunda may tuod sa pagkatao ni Hesus. Sa Lucas 2:9 paingon sa 12, ani ang tulo ka mga pagtulunan nga ang mayong balita alang sa tanan. Diha kang Hesus nahiusa ang Hudiyo ug mga Hentil. Mao ang balita sa manulunda alang sa tanan ang mayong balita. Ang sunod nga balita mao nga si Hesus mao'y manluluwas og wa nay lain. Wa nay lain. Siya ra gyud mo'y manluluwas. Ug unya kining si Hesus is the Lord. Siya mao ang Ginoo. Kining tutulo ka mga pundasyon o pasukaranan mao'y himuon nga pagwali sa mga apostoles ug sa atong kapanahonan kini mo'y atong mensahe ngadto sa mga katawan. Yes, bisan pa man tuon ng Gospel of Luke alang sa mga Hentil, apan iyang gidugtong ang bagong tugon ug ang daang tugon. Dunay gihimo ni Luke nga wa mamatikdi sa uban. Ngayon gi-connect ang daang tugon ug bagong tugon sa unsang pagi. Gi-record ni Luke nga si Mary ug si Joseph, tapos sa 8 ka adlaw gikan sa pagpanganak ni Mary, gidala ang batang gamay nga mao si Jesus miadto sa templo. Kay sa daang tugon, 8 ka adlaw gikan sa pagkatao, i-circumcise ang mong bata. Sa pag-record ni Luke niini nga 8 ka adlaw nga milabay si Joseph ug si Mary miadto sa templo aron i-circumcise si Jesus, kini mao'y koneksyon nga gihimo ni Luke. Iyang gi-connect ang daang tugon ngadto sa bagong tugon. Ang daang tugon mao ang pag-circumcise after 8 days. Ug ang bagong tugon mao ang pagkatao sa Mesiyas nga mao si Hesus. Si Simeon, mga kaigsunan, usa ka tigulang na. Ngayang gikugos si Hesus sa panahon nga kini gi-circumcise ug siya nagdaig sa gamayng bata sa tutulo ka mga butang. Matod pa ni Simeon, ang kaluwasan diha lamang kag Jesus. Kay ang kaluwasan ikaduha giandam sa Dios. Ang ikatulo, ang kaluwasan alang sa tanan, alang sa mga Hentil ug sa mga Israelhanon. This is a summary, mga kaigsunan. Laing duha ka mga mahinungdan nga pagtulunan ni Simeon. 1, adunay dakong bili nga himuon sa pagdawat kang Hesus ingon nga madluluwas. Ipadawat si Hesus ingon nga madluwas. Walay neutral. Walay neutral. It's either nga imong dawaton siya or it's either nga imo siyang isalikway. Apa na yun si Simeon, ipadawat si Hesus nga atong manluluwas.
Sila nga magpabilin diha kahangin Hesus, igatuboy umahimong kabahin sa ginharian. Apan sila nga mosalikway kang Hesus, mga bukan ug mahanaw ug walay paglaom. Ang atong pagtuo kang Ginoong Hesus dili pwede nga atong i-negotiate. Our faith in Jesus Christ is non-negotiable. Mga kaigsoon. Ikaduha, nga gisulti ni Simeon mao, nga si Mary nga inahan, makasaksi sa kasakit nga magian ng Hesus. Kaya nagingon si Simeon, ang espada magalagbas diha sa imong kalag usab. Mo kini ang portrayal nga si Mary mismo nga inahan makakita nga si Hesus igalangsang. Unsa nga kasakit ang pagadawaton mga kaigsuonan sa usa ka inahan. Ang usab nato hinumduman nga kung walay cross o kamatayon, walay kaluwasan. Kay ang cross nga nagsimbolo sa kamatayon mong sentro sa kaluwasan. Muaritas pagtapos. Tungod sa gugma sa Dios kanato iyang gihimo ang imposible. Tungod sa gugma kanato, ang imposible gihimong posible. Ang di na manganak gipanganak. Tungod siyang gugma kanato, ang natural science nga dili mahimo nga makapanganak ang babae kung walay lalaki mga kaigsunan na himong posible. Diha kang Mary. Gisabak ni Mary nga dili pinaagi sa normal nga relasyon sa banag asawa. Bisan pa sa atong kapanahon karon, usa kini kakaulawan nga magburos ka nga walay lalaki nga moangkon. Gagwanta kini ni Mary mga kaigsunan. Huna-huna ninyo nga masayon ninyo patuohon ang mga tao. Pagburos ni Mary ug mga tao, Mary, kinsa mayamahan? Moingon si Mary, lalang sa balang espiritu. Huna-huna nimo di kakatawaan sa imong silingan. Huna-huna nimo nga motuo kini mga tawhana nga lalang sa espiritu. Ang usang nga giatubang usab si Joseph. Nahibalo ang mga tao. Nga daan ang buros si Mary, wala pa si Joseph. Ug nga si Joseph nagkugos-kugos sa mong anak nga dili siya mayamahan. Sultian ko kamo. Alang kang Joseph, gagwanta usab niya ang iyang kaulawan. Kay natay silutihan sa kahimtang ni Joseph, gitawag na nato nga siya mo'y Salvador, mga kaigsunan. Iyang giluwas sa kaulawan. Apan taliwala nining tanan mga kaigsunan. Gusto lang ipakita sa Dios na taliwala sa mga imposible. Himuon niyang posible. Naapagado sa itubag na bisan ang calculator kuhaon nato muragwa gyoy maayo resulta mga kaigsoon. Sa tawhanong pagkwenta muragwa gyoy maayo resulta apan matingala ka. May solusyon ang Dios nga dili masulbad sa calculator mga kaigsoon. Ang Dios mohatag sa atong solusyon sa bisan unsa nga suliran. Ang iyang solusyon dili ma-explain sa natural science. Ang iyang solusyon dili ma-explain sa logic and reasons mga kaigsoon. Itugyan nato ang tanan nato sa Dios. Kay siya mo'y sulbad sa tanan. Kung di na yun nato madala na yung kalibutan na, ang ikaduhang pagbalik ni Jesus mo'y musulbad sa tanan. Ang katapusan nga punto mo ni, sa diha nga nanukto, si Joseph ug Mary sa lodging houses, nga nangita og luwa, ang tanan tubag sa mga tao, walay bakante. Higala mga kaigsunan, nining atong kapanahonan karon. Nagapanuktok si Hesus sa pultahan sa atong lodging house nga mga atong kasing-kasing. Ayaw balibari nga mo kita, walay bakante kay busy ako. Walay bakante kay ako batanon. Walay bakante tungod kay wa na ko'y paglaom. Higala, si Hesus nanuktok sa pultahan sa atong kasing-kasing. Pasudla siya. Ayaw itugot nga dito siya magpuyo sa puyanan sa mga mananap. Papuya sa imong kasing-kasing. Kini inyong higala, si Pastor Wendell Mungaya Serrano sa S&S Media Ministries, Cagayan City, magayong kaninyo. Sa sunod ni higayon, magkita na usap kita.